Lalaki nga gingong nagapamaligya og ilegal nga sigarilyo sa Kugod Market sa Cagayan de Oro City gidakop sa kapulisan. Ani ang report. Dakpan atol sa operasyon batok ilegal nga pagpamaligya og sigarilyo ang 28 anyos nga lalaking vendor sa Kugod Market sa Cagayan de Oro City. Ang suspect, residente matod pa sa 7th Street sa Barangay Nazareth ug dugay ng gapamaligya sa Kugon area. Sigon sa Kugon Police Station, nga atol sa operasyon, nakuhaan og assorted cigarette packs ang suspect nga bubalor sa 7,000 pesos. Tanang sigarilyo wala matud pay nakita nga BIR tax stamp, ingon man graphic warnings nga rekisito sa pagbaligya og sigarilyo. Bali siya mo'y kini mo'y tagiyag yun sa katong gi kuan gyud sir no. Sa atong gi-operasyonan nga tagiya sa mga sigarilyo nga atong mga nakumpiskit. Kasong paglapas sa RA 10643 o Graphic Health Warnings Law ang ipasaka batok sa suspect kinsa gipailawom na sa inquest proceedings. Nanawagan sab sila ngadto sa mga mamalitay nga likayan ang pagpalit sa mga smuggled cigarette og isumbong gilayon sa otoridad kung makamatikod og nagapamaligya niini. Kung nasayod mo nga dili ni siya kuan, dili magini siya allowed, so dili na gid kita magbaligya og mga illegal nga mga sigarilyo sa atong kani-kanya natong stall. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao